Wa ko'y importansya sa akong pamilya kung wa ko'y kwarta. Maayong adlaw kanimo DJ Sam. Ingon man na sa imuhang mga viewers o followers. Naalang pod ko'y i-share nga problema. Kaagi gyud nako ni. Usa ko ka OFW DJ Sam diri sa Kuwait. Nagtrabaho ko dinhi. Kay lagi para masuportahan ang akong anak ug ang ako ang mama DJ Sam. Pero akong problema, kay akong mama ug anak naaman sa akong manghod magpuyo. Naaman unta ko'y bay nga gipahimo DJ Sam para naay kapuy-an ang akong mama ug anak. Pero akong balay, wa gyud tawo didto. Silingan ra baya ang akong manghod ug maguwang DJ Sam. Dayon og magpadako sa ilaha, ang 20,000 pesos kulang ra kaayo para nila. Halos tanang sweldo na anila. Ug sa tinuod lang DJ Sam, wa gyud ko'y natigom. Kay akong pamilya man ang akong giuna. Pero bisan pa man, gibuhat na nako ang tanan para nila. Kung makapada ko sa ilaha og 10,000 pesos lang, moingon sila nga kulang ang akong gipada. Lisod jud ay kayo DJ Sam no kung mas spoiled nimo sila sa kwarta. Kay kung 10,000 lang, pangitaan pa ka. Ingnon pa kanila. Asa di ay imong ubang kwarta? Lisod kayo ingon ani DJ Sam nga pamilya. Mas stress kaayo ko diri nga naning kamot. Why nahimo? Dayon nakauli ko sa amo paghumana sa akong kontrata DJ Sam kay lagi nagbakasyon ko. Pero wa sila malipay DJ Sam. Kay igo-igo ra man ang akong kwarta nga gidala kay wa gani ko'y tigom. Unsaon ako pagtigom? Nga kada sweldo nako dinaggo man ang akong ginapada sa ilahang nga kwarta. Tapos giingnan pagid ko sa akong mama DJ Sam nga nganong wa daw ko'y tigom. Sakit kaayo. Nga kwarta ra ang ilang ginaapas og pagtan-aw sa ako Kana man gani akong anak DJ Sam, mo eskwela gud na siya ay, usahay way baon. Nangutana na lang ko sa akong sarili asa daay ang kwarta nga akong ginapada nga para sa akong anak. Nga wa man gani di ay usahay balon sa eskwelahan ang akong anak. Kay lagi, kulang ra po daw para sa ilaha ang akong gipada. Dili man na sa pagpangwenta sa akong kwarta DJ Sam. Daghan man gud mangaon sa balay sa akong manghod. Kay lagi, mga anak sa akong mga maguwang, tua didto, tua pod magsalig. Okay raman unta DJ Sam kung di pod taga-adlaw mangaon. Unya akong anak luoy pagyud kaayo kay maoy tighugas og plato. Kay ingon pa siya, manghawa man daw dayon ang iyang mga igagaw. Ako atawong anak DJ Sam mao ang luoy. Kay daghan kayo ang trabahoon ug hugason. Kana bayang tunga sa sako nga bugas nga palito nila DJ Sam, di ra na maabtan og 2 ka semana, mahurot na. Kay daghan gani kayo mangaon sa bahay sa akong manghod. Wa man untay problema sa kuha DJ Sam. Pero halos taga-adlaw naman gud nga tuwa sila didto gatambay sa balay sa akong manghod. Ug para sa ako sila lang untang duha sa akong mama ug anak, di gyud unta dinagko ang akong mapada sa Pilipinas. Pero unsaon man nga akong manghodi mampud mo sugot nga didto mo puyo ang akong mama ug anak sa balay nga akong gipahimo. Kung kabaw pa lang ko DJ Sam, may pawa na lang ko nagpatukod og balay para naa sila'y kapuy-an. Didto man daig gihapon sila sa akong manghod. Akong giingnan ang akong mama DJ Sam nga magminyo na lang ko. Sakto naman pud ang akong edad. Pero DJ Sam di siya musugot. Kay lagi, wa na daw mo suporta sa ilaha. Gusto sa akong mama DJ Sam nga magtrabaho lang gihapon ko para naa daw ikasuporta sa ilaha. Kay kung magminyo daw ko, wa na'y mo suporta nila unsaon na lang. Klaruhon ako DJ Sam nga bisan pa man magminyo ko, kaya na akong suportahan ang akong anak. Bisan pa man ug naa na ko'y pamilya ubana. Sakto na ba ako sa edad DJ Sam? Mag-30 na pod baya ko. Kaya na akong mubarog sa kaugalingon unta na akong mga tiil. Kaysa naman kaning ginaingon nila nga permi na lang daw ko panarbaho, wa daw ko'y napundar. O karon DJ Sam nakabalik na ko sa akong amo. May gani no kay swerte pod ko kay nakatunong kog amo nga buutan. Karon DJ Sam nakahuna-huna ko nga magtigom nako. Kay pait na gyud kayo ang way tigom in town. Kung ikaw walang wala, wa gyud igsuon nga mutunol o mutabang nimo.
Maayo kayo sila kung naa ko'y kwarta. Pero kung wa, ginabaliwala lang ko nila DJ Sam. Wa ko'y bili para nila. Sakit ilang mga sulti sa ako DJ Sam sa tinuod lang. Pero gibaliwala na lang na nako. Kaysa naman sige ko ga-stress din layo baya kaayo ko, wa ko'y laing madangpan. Gisalig na lang nako tanan sa kahitasan DJ Sam. Ug maningkamot ko para sa akong anak. Kay lisod kaayo nga way maduulan kung ikaw walang wala. Maunang kamo mga OFW diha, ayaw intaw ninyong huruta ang inyong sweldo ug hatag sa inyong pamilya sa Pilipinas. Kay kita ra gihapon ang makaluluoy sa umaabot nga panahon. Kontrahon na ka ug wa kay ikahatag nila. Maunay timan ininyo kay kaagi ko na. Og dinhi na lang kutob DJ Sam ang ako nga istorya. Unta mataga ni og pagtulunan sa mga OFW nga nagtrabaho sa layo nga gasuporta sa ilang pamilya. Breadwinner kumbaga. Ayaw intaw ninyo ihurot ug pagbilin mo og para sa inyong kaugalingon puhon. Imong follower og sender di Arcel.